Maing adlaw kanato mga kalamdag, laing pagtubag nato sa pagsupak sa membro sa laing sekta nga mingon siya diha nga nagdios-dios man gid mo brad. Kay kamo mga Katoliko nganong mututok man mo sa cross o krusipiho o kanang mga larawan sa iyong simbahan nga mga kahoy ra man na. So kini sila nga mga laing sekta wa gini sila pagtuo sa mga balaang butang nga naa sa simbahan. Sa ato nang giniingon, amo man na silang giatiman nga mga balaan nga mga butang. Ug unya kining pagtutok namo sa krusipiho ni Kristo diha sa among simbahan, mitutok mi kay naa man na ang iyahang gahom diha, simbolo man na sa kaluwasan nga kita giluwas na pinaagi sa pagpalansang niya sa cross. O kining simbolo brad mabasa ni, no? Mabasa ni nato sa Biblia. Sama pa nang litan ni adtong mga Israelita nga nagbagulbol sa Dios nga gidala sila ngadto ni Moises sa kamingawan. Unya nagbagulbol sila kay wa sila klarong kaon, gigutom sila, wa sila klarong kahigdaan. Unya nagbagulbol ang katawhan sa Israel. Unya nasuko ang Dios, nagpadala og mga bitin nga lala, mahalas nga bitin nga malala o gipamaak ang mga Israelita. Ug unya daghan ang nangamatay. Ug unya nakaamgo ang mga Israelita og niampo sila, nagpatabang sila pag-ampo ni Moses nga pag-ampo sa Dios nga kuhaon unta ning mga lang mga halas nga ug mga bitin kay nagmahay mi kay nagbugulbol mi sa Dios. Ug unya si Moises nagampo sa Dios. Ug unya ang Dios nagpahimo og bronze snake, bitin nga tumbaga, simbolo sa gahom sa Dios. Kinsa kadtong mututok ni adtong bronze snake, kung napaakan sila ni adtong malalang halas o bitin, dili sila mamatay. Basahon nato ang numeros 21, utso ngadto sa 9, ang simbolo sa tumbaga nga bitin. Nag-ingon dinhi, o giingnan sa Ginoo si Moises paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa tukon. Ang hipaakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Busa nagbuhat sa Moises og bitin nga bronze ug gibutang niya sa tumoy sa tukon. Kun ang napaakan og bitin mutan-aw sa bitin nga bronze, dili siya mamatay, no? So ang Dios nagpahimo og simbolo sa bitin, si kinsa kadtong mapaakan sa malalang mananap halas, mutan-aw sila ni adtong bitin, wala sila nangamatay. Ug miingon diha sa kaalam ni Solomon 16:7 nga nagingon diha, kining maong pag-antos milungtad lamang sa mubo nga panahon, ingon nga usa ka pasidaan. Unya gihatagan mo sila usa ka simbolo nga makaayo. Sa buto ang bitin nga bronze simbolo sa kaayuhan sa napaakaan sa bitin. Ang tumbaga nga bitin aron paghinumdom kanila unsa ang gipangayo sa imong balaod. Kung usa ka tawo mutan-aw ni adtong simbolo, maayo siya gikan sa kalala. Kung ang usa ka tawo mutan-aw ni adtong simbolo, maayo siya gikan sa kalala sa pinaakan sa bitin. Dili pinaagi sa ilang nakita, kun dili pinaagi kanimo ang manluluwas sa tanang katawhan. So klaro kayo mga igsuon, klaro kayo brad nga nagpahimo ang Dios og simbolo sa kaluwasan. Ug unya diha sa Juan 3:14, si Kristo naman ang simbolo sa kaluwasan. Nagingon diha, sama nga giisa ni Moises didto sa kimangawan ang bitin nga bronze nga gibutang sa tukon, ang anak sa tawo kinahanglan iisa usab. So si Kristo man ang giisa dito sa cross nga mao ang simbolo sa kaluwasan. Natural lamang nga kaming mga Katoliko mutan-aw o mututok diha sa mga krusipiho nga naa sa among simbahan
kay simbolo kana sa kaluwasan. Ang pagluwas ni Kristo sa kasalanan sa mga tao. So dili na siya Dios brad, kundi simbolo sa kaluwasan nga si Kristo nagbalansa sa krus ug giluwas niya ang tanang kasalanan sa katawhan. Mo na nga mututok yun mi sa krusipiho.